Nakadawat og pasidungog ang konseho sa syudad sa Mandaue nga top 2 sa kategorya sa mga highly urbanized cities sa tibuok nasod. Gitunol ang pasidungog sa DILG atol sa Assembly sa Philippine Councilors League. Sa kategorya sa mga highly urbanized cities, second most outstanding council ang Mandaue. Sa maong pasidungog, gisukod ang mga nahimo sama sa legislative action sa konseho sa lain-laing mga LGU sa tibuok nasod. Atol sa sesyon, gipahalipayan ang mga milangkob sa sangguniang panglungsod sa miaging tuig. Lakip na ang mga kadaguan sa SP Secretary's Office nga maoy mihimo sa mga dokumento para isubmit sa DILG. Kategorya niya, tanan submission sa mga tanang mga ordinance na to, mga ito nga kuadya sa council, mga kalihukan, mga resolusyon, sana ba? May reaction Yeah, nyo awarded, guys na-awardan ka sa city. So, Mandaue City, it's not for me, it's not for the council, but the whole, as Mandawihanon,